Hello ka parokya, aduna na sad kita hisgutanan karon mahitungod sa liturgical music kini ang Gloria o Himaya sa Dios. Tulo ka butang nga atong angay mahibaw-an sa Gloria. Una, ang Gloria o Himaya sa Dios usa ka karaan nga himno diin ang simbahan nga nagkatigom pinaagi sa balaang espiritu nagdaig og nangamuyo sa Amahan ug sa Kordero. Ikaduha, nailhan nga himno sa mga anghel tungod kay ang teksto gikuha kini sa kanta nga gikanta sa mga anghel sa pagkatao ni Kristo. Nahinumdum mo atong kanta nga Gloria in excelsis Deo. Kana siya nga kanta. Of course dili mao ang tune gid ana. Okay? Ikatulo, ang himno original nga gikanta sa morning praise sa Eastern Church sa kadugayan gisagop kini sa kasadpan. Una nga gikanta sa Pasko ug sa ulahi sa mga selebrasyon sa Domingo niadtong ika-12 ug ika-13 nga siglo. Kana lang una para sa Himaya sa Dios, paki-share, paki-subscribe ug paki-like sa ato ang channel. Salamat ug God bless.